Ang Ginoo maanaa kaninyo, manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagsulti si Jesus niini, usa ka opisyal nga Hudiyo miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babayi, apan adtua siya ug itapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya. Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya usa ka babayi nga gitalinog-an sulod na sa napulog duha ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus ug gihikap niya ang sidsid sa iyang bisti, kay miingon man siya sa iyang kaugalingon, kun makahikap lamang ako sa iyang bisti, mamaayo gayud ako. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babayi ug miingon siya, ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo. Og niadto gayong gutlua naayo ang babayi. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Tungod niini, gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata, o gikupta niya ang kamot, o mitindog ang bata. O ang balita, mahitungod niini, mikaylap sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Mao ba ni ang inyong kisulti karong buntag ngadto sa Ginoo? Hay may inyong kisaligan karon para makakaon mo ang Ginoo o ang inyong paningkamot? Bantay ha. Angayan bang musalig tas Ginoo? Angayan bang ibutang nato ang atong pagsalig niya? Basin. Naiuban nagsalig sa iyang bana, ang uban nagsalig sa iyang asawa, ang uban nisalig sa ilang anak, or nisalig sa ginikanan, pero sa tinud-an ay panagsaragit ta musalig sa Ginoo. Muna si Jacob, kay di amang kayto niya klaro ang Ginoo atong panahona, diri sa unang pagbasa, murag naapasan siya kondisyon nga gihatag sa Ginoo. Ingon siya, kun imo kong panalipdan, kun makauli ko sa amo, tuo ko nimo. Kung tumano nimo ang akong mga plano, tuo ko nimo. Mao ni ang atong gitawag og level sa pagtuo. Kana bang conditional. Basta Lord makapasar ko exam, tuo gyud ko nimo. Ana. Basta mabuotan ning akong bana din ani magbisyo, tuo gyud ko nimo. Nga Ginoo gyud ka. Saman, naamoy kondisyon nga gihatag sa Ginoo o klaro. Mao na gipakita sa Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo, nothing is impossible with His power. Ang wa gyud maayo nga babayi nga gitalinog-an, naayo ra dayon paghikap niya sa bisti ni Jesus. Ayo dayon. Ang kadto sang bata nga bag-o pang namatay,
12 anyos, gikuptan rin kamot. Lakaw dayon. Buhi dayon. So, wagi imposible sa gahom sa Ginoo. Muna, tungod aning gipakita unta ni Jesus, angayan gid unta ta nga motuo bisan unsa pay iyang isulti. Pero unsa may nahitabo, gisupak siya, gipatay pagani. Nganong mo man nahitabo? Gilingi ako ng imong tupad pangutan ay na. Ngano bitaw no? Ana. Unsa kay rason? Iya naman untang gipakita nga ang tanan niyang gibuhat maayo, ang kinabuhi iyang ibalik, ang mga sakit mawagtang, hasta pagani ang ilang mga diferensya sa ilang panglawas, sama ng buta, makakita, bungol, makadungog, amang, makasulti, bakol, makalakaw. Pero gisupak gihapon. Unya gipatay pag yun. Ngano ka? Hoy. Hibaw mo? Ako, asa kay ko kahibaw, pero ako rin yung gibana-bana. Tungod kay muingon manggod siya, usba ang imong kinaiya, ipahaom sa ako, diha dapita ang ato. Kay nga to, kitang mga tao, ganahan kitang mo pahimos, kanabang siya maoy muhatag sa atong ikinahanglan, pero muingon na siya nagkinahanglan ko ani, din ata muhatag, mga daw manggod ta. Pananglitan, moingon ang Ginoo, palit mog slat, tagaan ti kag kalipay. Palit mo dili. Dawa di baga kon-oko na. So sige lang sa tagpalit oy, mahurot sa natong kwarta. Pero ang ibaw sa Ginoo nimo kalipay. Nya magsika Ginoo in taon mo hunong naunta nis bisyo ang akong bana kay naguul na gyud kay ko ani. Yang Ginoo ayaw pagsigampo ana, palit og slat, di ba malipay ka bisag magsigi pa naghubog-hubog imong bana. Bisag mangabit pa na imong bana, palit ra og slat, di ba malipay ka. Nabitay na ingon ako ni text ba, ingon din siya nga, Padir, pirmi yung apiki akong budget, puslan mang pirming apiki, may pag mo palit og slat, nako kana, muna sakto, tanawa, di ba, wa na dyan kay budget. Okay, mo magipalit og slat, pero malipayon ka. Karon, mangutkot man kasi imong guol man kay kang wa kay ikapalit og pagkaon or sudan, pero ipalit og slat, di ba, bisag wa kay sudan, malipayon ka. Bisag wa pa kay bugas, malipayon ka. Bihay may importante, daghan kag bugas, nya bugat imong gibati, mas bugat pa sa usa ka sakong bugas. Na may daghan ingunahan agad, nindot kayog balay, daghan kay kwarta, pero ang gibati, portin bugata, kay kani man kung kalipay o kalinaw, dili man ni mabayaran og kwarta, muna ang gustos Ginoo, kanang imong kwarta, ipanghatag na, tagaan ti kag kalipay. Nagtuod ay kag makapalit kag kalipay, dili ihatag ra na imong kwarta ngadto sa simbahan, ngadto sa mga kabus, ngadto sa mga nanginahanglan, ibahin ra ng imong mga katigayunan, ngadto sa mga wa gyud tawi ila, malipayon kay kastanan. Na hilom lagi mo. Maon ha. Salamat sa nipaambit kay Ana Taroy halin nga niabot na og sa atong SBF dag niabot na og 32,130 ka slots. Pakpak. Kani ang namalit ani 100% malipayon gyud. Pero naay malipayon nga kadiyot ra nasa uban malungtaron, depende sa ilang relasyon sa Ginoo. Yan ingon man ko ato no nga naatay 4 slot challenge. Gahapon man din ako gilaunch ang 4 slot challenge pasidungog or pahinungod sa akong ikaupat na ka tuig isip parish priest nya kani pagi akong unang parokya ang San Vicente Ferrer. So upat na sad ko ka tuig dinhi isip inyong parish priest karong August 6 nya ang akong hangyo og nalipay mo sa akong pagka-parish priest dinhi ma-territorial man or online parishioners, hala palit mo upat ka slot sa SBF dag 4 slot challenge.
2,000 ray amount ana. Di ba? Pwede mo magbalik-balik o kapila mo palit basta 4 slot challenge. Gahapon ako ning gilawns nya nakadawat dayon ta gahapon og 26 ka 4 slot challenge. Pakpak. Kaning nipalit ani mas malipayon. Mopalit kag usa ka slot, malipayon ka. Palit kag 4 slot challenge, aperte. Samot imong kalipay. Tinuod ba ni dili? Testing ayaw ginang tinuod. Palit dayon. Namo kay ubad tinuod ba guna? Wa kay bugas, malipay ka. Basta paras Ginoo testing ngano man nga si Saint Francis of Assisi dato niya ni biya man nagpakilimos hapit wa may kaon. Ngano man si Mother Teresa of Calcutta ni biya man atong iyang pagka-direktres sa usa ka dako nga eskwelahan ni ngadto man padong sa mga wa gyud kaon katong mga gipang-od ang lawas. Ngano man sila si Saint Anthony Padua o uban pang mga dato kayo Ignatius of Loyola na miya mas ilang mga nindot kayong mga kahimtang aron mo puyo anang pobre kayong kahimtang. Ngano man didto nila nakita nga sa ilang pagsunod sa kakabos ni Hesus ug sa pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo didto gyud ang tinuod nga kalipay ug kalinaw. Muna kamong mga ginikanan porti na gyung paitas inyong gibati kay ang inyong mga anak mga badlungon kay tanan tapulan pagyud kayo dagko lang kaon bugo ra ba pa eskwelahon nya muyaw-yaw mo ana ayaw ang inyong buhaton unsa man pangutanas Ginoo Lord unsa may imong mga pulong nga angay nako tumanon para aning akong mga anak. Ayaw ipatuman ang imong pulong ngadto sa imong mga anak mo samot gina kabugat imong gibati. Ingnang Ginoo unsa may imong mga pulong Lord nga akong gamiton para sa paghigugma nako aning akong mga anak nga lami naman kining lutuon nga buhi. Purti magtapulan na gyud. Ana, tanawa. Diba sultihan din kas Ginoo tanawa ang naong sa imong anak siya hay man na liwat sa imong bana liwat kay sa akong bana Lord niya nganong nanganak bana nganong nakaanak man kaana kay imo mang gihigugma ang imong bana higugma ang naghimo higugma sad ang bunga ingon din ka adto na lang kumugak ko sa akong bana gakos din ka sa imong bana susdom ang atong produkto tadawa pertigyog tapulana ingon day imong bana maghimo lang tag bag-o day himo na sa mong bag-o sus tapulan lang gyapon pero unsa may ako amo kasuhay ng panganak pero unsa may unsa may mga pulong sa Ginoo ang kanibiyang pulong sa Ginoo mga imposible kayo ang iyang ipanulti pananglitan kadtong kuan ko ba mura ko gipanis akong gitrabahoan nagihagbong ko sa rating bisan og excellent akong rating giilisan og average mao pag itong panahon na nga ang akong maguwang na paralyzed so duha na kabuk akong paralyzed niya kay gihagbong man ko sa rating for some reason nang ako rang mga superiors mo nahibaw dili ko ma-promote di ko ika-recommend og promotion for at least 1 year dili ko makadawat ana mga cash incentives wa gyud hasta pag ikanang gitawag na mug step increase wa na gina di ko nako madawat for at least 1 year purti gina kong hilak dito sa Adoration Chapel sa Santo Rosario ni ana ko sa Ginoo Lord nganong ingon ani man kung kanus ako nang inahanglag kwarta para isuportas akong duha ka masakiton imo naman nung gikuha hasta ang mga posibilidad nga ako untang madawat nga moarang-arang akong income simple ra kay Ginoo gitubag nga nakapahupay sa akong bugat nga kasing-kasing ingon siya this is salvific suffering pinaagi sa imong pag-antos daghan ang mga tao nga malipay
Nindota. Ingon din ko, mao din salvific suffering. Balik din ko sa akong opisina, ingon din ko, kani salvific suffering. Agas akong luha usahay, ug wa na ko ikapalit og tambal, salvific suffering. Hangtod karon ako nang gigamit. Kadugay na to, 1992. Hangtod karon gigamit na ako kada gyud damag sa mga kasakit nang magtinarong ko, akusahan ko, diha pay kausa nga giakusahan ko nga nangawat ko no kog 1 million sa na-assign na nako nga establishment sa simbahan nga 14 taon na kong paningkamot nga mulambo, giingnan pa gyud hinuon ko nga nangawat og 1 million nako pastilan. Hapit manggani ko way kaon ngawat mahinuon nako subaya lang na ninyo god kadang na accounting diha di man sa nila ipa-audit. Basta lang yun gi-accuse ka na mo ngawat kag 1 million, hilak na sad ko ato, maingon na lang sad ko salvific suffering dinhi sad, no, di ba? Inyo sad ko din binuangan, hilak na sad ko, ingon na sad ko salvific suffering. Kada ginakusulti ani muluag akong dughan, assign kong prisuhan, partisan akong guula ato nganong gihimo ra kong guest priest na sus nako nganon taong guest or resident priest ra man ko nga ni amang ko kanang word nga resident priest gisakitan gyud kay ko ana nya gi-assign pa kog prisuhan nga wa na gid intay kolekta ana pertigyo nako murag naguol ko ba pero niingon na sa ko salvific suffering. Di ba murag imposible kayo? Kisa ko ganahan na. Pero nakahupay na ako. Kay mausad to'y nakita sa Ginoo nga gikinhanglan sa akong kasing-kasing. Wa ko dagmahay, wa ko naglagot sa mga tao nga na-involve sa akong kasakit hangtod karon. In fact, nakaingon ko salamat Ginoo nga imo kong gitagaan adtong maong mga okasyon. Wa tingali tutuyua atong mga tawhana nga ila kong pasakitan. Ila lang gi-address ang sitwasyon niya ako lay murag na igo. Mo na ingon ko salvific suffering. So kanang tamparuson ka sa imong bana ing naragod salvific suffering. Di ba? Kanang mangabit ang imong asawa ing na salvific suffering. Libakon ka sa imong igsuon mismo nga ikaw pag nagtabang ana niya tong batan-on pa na nya karon libak-libako na ka, daot-daoto na ka, ikiha pa ka, salvific suffering. Biyaan ka sa imong bana, kay nangabit naglain, ang sa isulti, iring-iring. Salvific, iring-iring. Salvific suffering ka na nga itong mga kasakit ba? Mahupay lagi, pero di ko mo ingon ha, kaning akong nabati sa Ginoo, mausa niyang iyang isulti ninyo. Importante lang, kung murang tagalibog, murang nagnibugat atong dughan, gaantos na ta, please do not use your words and your thoughts. Ing naosan Ginoo, Lord, tag-iya mangyukas kinabuhi, naaman nimo ang tanan, wa may imposible nimo ang imong mga pulong, espiritu magkinabuhi, palihog, sultihi ko, unsay pulong nimo nga akong gikinahanglan. Aron mo ka atubang ko aning akong sitwasyon karon. Nindot kayo ang atong bation. Words of God powerful gyud kay nastanan. Pero words of man distraction ang labas. Kana lang inig-ingon anang mga leaders nato, for example ni President Putin, dad-ing atong nuclear weapon, bombahin na mga words mo na kuan. Pastila, kulbaa. Inig-declare yun sa usa ka nasod, maggubat ta. Sus, yung kulbaa, mga words man na. Powerful sa na nga mga words. Nya mo ingon sa tong kontra sa sigib, swipe, suklanti ka. Sus, kita sa kurug-kurug sa ala, gubat na kiti. Patay na tani. Words of men. Ana. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna mangayo na tas Ginoo og pulong ha. Ingna kanang imong naong kinsa may pulong imong gisunod ana. Pangutan na. Kanang imong kanang imong pagkural sa imong balay kinsang pulong ana imong gisunod. Kanang imong
kiha ng imong igsuon nga imong gi-accuse nga nagbinuang sa inyong kabahinanan, kanang kaso ron imong giatubang, kinsa mang pulong imong gisunod sa Ginoo o sa abogado. Ana, mga pulong ba nga nindot i-check kanang imong pagsuyop karon, kinsa mang pulong imong gisunod sa Ginoo o sa demonyo. Kanang moingon ba nga suyupan ni kay ulian gyud ka, suyupan ni buwagtang na imong problema. Ambot lang. Pero ang ako usagis akong na kuanan nga word, salvific suffering. Basta nindota mo ginay akong usas mga strongholds nako nga mga prinsipyo hangtod karon, labi naghasulo nako ani mga kasakit sa kinabuhi nga maghilak-hilak ng taba sa tiguang nako mohilak bayag yapon ko. Wa magid bisag kamo dia mga tiwasono naman sa mga uban, pero hilak yapon mo no, mag-uol yapon kagway kaon, wa kay bugas na unta, hapit naman unta ka maimpas, sige pa jud kagukod ng bugas, ay na lang salvific suffering. Nindot kayo, sige manindog data mga buutan.